Kung kagahapon ninyo saksihan ang livelihood program sa mga binilanggo sa Lapu-Lapu City Jail, karong hapon atong ilailahon ang usa kanhi ka inmate o binilanggo nga karon nakatrabaho na gyud so sa kapabrika sa MIPS 1. Aniya ang part 2 sa RTV Presents ni Luan Mirondina. Sukad makagawa sa bilangguan ang 40 anyos nga si Mayo Nicalo niadtong Abril 2016 dinhi na siya sa usa ka pabrika sa MIPS 1 magtrabaho. Si Mayoni, usa sa 8 ka mga kanhing inmates sa Lapu-Lapu City Jail nga nakatrabaho dayon sa pabrika human sa iyang paglaya. Dili na lisod alang kang Mayoni ang pagsugod sa sinugdanan tungod kay kini naman ang iyang trabaho sukad siya masulod sa Lapu-Lapu City Jail niadtong 2009 tungod sa illegal nga drogas. Alipay kay kumam puting lipayan ako kay pagsunog aning trabaho dire dako jud kani katabang sa among pamilya. Dako jud kay pareha na nga inmates nga ang gikan sa jail nga wala nang dawat bisan dawaton sa laing trabahoan ba. Ang pagbutyag namo sa iyang pangan ug pagpakita sa iyang hulagway ubos sa iyang pagtugot kay buot niyang mapakita nga may maayong ugma pang mapaabot ang mga kanhi binilanggo kung magbag-o lang sila sa ilang kinabuhi. Lipay kay kumamoy dawat ko sindo dako kayo lahi ba lahi. Yung ginang nagtrabaho kag tinarong kasi nagtrabaho kag kanang bati. Sa mga pamaagi ni Sir Tomo nga sayang kuan niya nga gusto siya mutabang sa pareha namo nga mga inmates. Matud sa General Manager sa naasoing kompanya nga sama sa ubang mga kawani sa pabrika, nagdawatan sila og minimum wage ug may SSS ug PhilHealth usab. Matag tuig, magpada usab og unom ka mga kawani sa pabrika ngadto sa Japan aron ipaubos sa unom ka buwan nga training. Sa matag batch, adunay usa ka kanhing inmate ang makakuyog. Actually, that ex-inmates working here and after provisionally and then they become a regular and then we do the training in Japan. So I make a priority to the ex-inmates to get the opportunity of training to Japan. Sa pikas bahin, nagtinguha karon ang kadagkuan sa Bureau of Jail Management and Penology Region 7 nga subling makigtigom sa tag-iya sa pabrika aron mausab ang Memorandum of Agreement nga naglambigit sa kasamtangang mga inmates. Giangkon sa pangu sa Welfare and Development Section sa Bureau of Jail Management and Penology Region 7, Jail Senior Inspector Medardo Dungog nga ubos ra ang suhulan nga madawat sa kasamtangang mga inmates itandi sa mga kawani sa pabrika bisan kung susama ra ang ilang trabaho. Hinuon, may PhilHealth ug SSS man usab sila. Nalipay mi nga naay while nagpaabot sila sa ilang kaso sa mga aligasyon nga gilabay sa komunidad nga naa sila sa sulod sa atong pasilidad, doon na sila income generating nga gitrabaho at the same time malingaw sila. So amo nang gikuan karon sa pagkakaron as WD bago pa man ko nilingkod, ako nang gi-refer sa legal dunay sometime next week siguro. Amo nang lingkuran together with the president of the company. Among kanon unsay mga pribilehiyo unsay mga sakto nga madawat gyud sa atong PDL nga matrabaho diha. Matag usa ka nato adunay mga katungod nga angayang panalipdan sa atong kagamhanan. Labaw sa tanan, katungdanan sa kagamhanan ang pagtan-aw sa kaugmaon sa atong mga binilanggo. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Luan Mirondina ug kini ang akong short docu.